Okay pa ba? Tanan? Amen. So, wala kang matugnaw diha? Ako dali tugnaw. Kurong tuhod. Sige, so, ito ta sa pulong sa Ginoo, akong gangyo ang tanan nga makapanindog. So, atong ablihan ang atong mga Biblia diha sa Salmo 34, versikulo 19. Ang nakakita, mayong amen? Wala kayo nakakita. Salmo 34, versikulo 19. Sige, atong dunga nagbasa. Daghang kalisdanan ang antuson sa matarong, apan wason siya sa Ginoo, gikan ni tanan. Amen. Ang ganyan yung tanan sa pagpalingkod. So, gayon din no, nga daghang kalisdanan ang antuson sa mga matarong. Amen. So, sa ganitong daghang kalisdanan, katong mga matarong. Tarong. So, dili tayo kagarantiya igsoon nga nangalagad ta sa Ginoo, di ta moagi kalisdanan. Amen? Amen. Kay garantiya nga nag-serve ka diha sa Ginoo, di na ta moagi kalisdanan. Yes. No? Siguro na mindset nato nga masahay, siguro kay ingon ta nga nangalagad naman ta ko sa Ginoo, nga naman nga daghan manoon kong kalisdanan, murag lisod-lisod manoon ko. Gani makumpara nato atong kinabuhi sa una ug karon. Kaya ingon ta usahay nga may pamantong sa una kay murag wala man kay problema, di ba? So dili dapat inalay soon, no? Intak na sa gabhion masayra nato kung ano nga gitugutan sa Ginoo nga moagi tag mga kalisdanan. Yes. So kitang tanan moagi gayud og mga pagsulay. Amen ba? Amen. So una nga mosulay nato sa diha mga lagad tas Ginoo atong pamilya. Amen ba? No? Amen. So kung nagaytag pangalagad sa Ginoo, doon na dahil madungga nato nga simba ang laing relihiyon. Mm-hmm. No? So, kasi nakatry ana. Amen. Amen? Kami. So, di ko na siguro malikaya, no? Nga once nga nangalagad ka sa Ginoo, naagoy mga pagsulay. No? Sahay atong pamilya, atong higala, gamiton, mga silingan, kay bisugol doon. No, diba ko dedas ng silingan. Silig-sig ba? Kasi yabo mo lang usog ng kinaiya. Sige yabo pang dibak. Diba? No, anak, mga pagsulay. No, diya sa itong pag-alagad sa Ginoo. So, ang giila sa Dios nga matarong kadtong miagi mga pagsulay. Amen. So, ang tanong ba nakaagi mga pagsulay? Amen. So, ikaw gapug saon matarong ta tubangan sa Ginoo. No? Sahay lisod na to ni sabton, labi na kung nanataan ang sitwasyon na atas mga pagsulay, no? Murag malimtan na to ang Ginoo ba? No, dunay panahon nga kay ganita nga may taon tag matapos ng kalibutan para himpas na tanan. Diba? No? Mo natay usahay mindset ingon ana. Pero kita ganahan matapos ng bulan. Kay nganuan May balayaran. Diyan beray-beray. No, salamat ko sa Ginoo kaya akong motor himpas na gyud. Amen. Grasya sa Ginoo. Amen. Nakalabang pinagis yung tabang. So, usahay kung god kay magsaligta sa itong kaugalingon, kaugalingong kahibalo, kaugalingong nga kaalam, kaugalingong paningkamot. Magsaligta usahay sa itong kaugalingong kusog. Diba? O, nalimta na ganin ato ang Ginoo. O, maabot yan yung mga problema, mga pagsulay. Hala, paningkamot yun. Palimbasog yun. Nga makabarog, makalahutay. So, nawanin ang Ginoo. Gani sa itong mga pag-ampo. No, may nata nga tabangin ko tagay ko kusog Lord nga pabilin dili ko makakaput nimo. So dili dapat yun na naigsuon kay kung kita mo kaput sa Ginoo posible makabuhi ta. Amen. No? Amen. Tapos sa pagsulay posible gid makabuhi ta. Kani dat igsuon nga makaput la sa Ginoo o magpakupot pud ta niya. Amen. Amen. Amen kay kung ang Ginoo makaput di ka makabuhi. Yes. Yes. Praise God, no? So hindi pa sa pong igsuon nga matagal na niya makonect kita sa Ginoo. Ano na ba tayo relasyon nato niya, no? Kaya inigabot sa mga pagsulay, mga kalisdanan na ay tabang hindi kaniya. So dito niya pasagdan. So kani nga pasisyon ako nang titulan o paglahutay taliwala sa mga pagsulay. Paglahutay taliwala sa mga kalisdanan. So
unsa man saon nato paglatas ang mga panahon sa karisdanan. So doon na itulo ka butang igsoon nga atong masayran hinta na sa kagabion kung saan nato paglatas ang mga panahon sa karisdanan. So una, basahan ang pulong sa Ginoo. Tungod kay naa niini ang ligong pundasyon aron ta makalatas sa mga karisdanan. Amen. Basahon din nato ang pulong sa Ginoo igsoon kay naa diha ang ligong pundasyon. So pasabot kung wala tayo basa-basa sa pulong sa Ginoo, dili ligo natong pundasyon. Amen. Kuyang ta gamay gani tayo sa kinabuhi, puka na. Gamay gani yung problema, undang na pag-alagad, undang nagsimba. So ingon ana igsoon. No? Ang pagbasa des pulong sa Ginoo, so mao to makapaligon sa atong pundasyon. So dunay usa ka istorya ini. Ningon ganing dunay istorya. Actually tag-ara ano kay hindi Tihaka ko na. puminaw ng istorya, di ba? So amahan ug anak, ang anak ulitaw naman naka-decision siya nga manimpalag siya sa Manila. Nya kay ang amahan ganahan pud nga matuman gyud ang gitinguha siyang anak, di iyang gitugutan. So paglarga sa anak, ningon nagamahan nga dong wa gigoy lang ikapadala nimo. Dawatan ni. Ito no lang Bible. Bible mo gipadala. Ini sa siyang amahan nga matag karon og unya do. Abrihir ginasigi. Moagi kag mga kalisdahanan, moagi kag mga pagsulay, abrihir ginasigi. Di. Sa laktod na pag-istorya naabot na ang anak sa Manila. Sus kay ini pag-abot dito wala pa may trabaho, wala pa may kasudlan. Di tawag sa siyang amahan. Siya, pa, wala ba ko'y kasudlan trabaho pa? Nadayon itong amahan nga. Kablihin ang Bible doon. Basahan ang Biblia. Huwag magibasa sa anak. Di pagkasunod mga adlaw, tawag na po anak. Pa, kapit na ko di kakaundari. Huwag na ko'y parta. Huwag amahan nga. Tiwas. No. Abrihin ng Bible doon. Abrihin ng Biblia. Huwag mo gihapon niya giabrihan. Nadugay, nakadesisyon na gagag anak nga pauli. Kaya wala mag-isip mahimok dito. Pag-abot dito sila ha, yun na siya sa amahan. Uli makado. Hapa, mamatay ko dito pa. Wala ko kaon-kaon. Sa ipag-ingnan mo tikaw nga abrihin ng Bible. Oh. No? Wala na yung abrihin. Sa wala gid pa. Tapos paglantaw sa amahan, wala gid tusbag. Tapos pag gusto na kay laluman. Pailalong gid mayo sa mga sinina. Yung kuha sa amahan, Biblia. Pag-abris amahan, kada page na rito na itag 20. Ilan mo na ka page. Kung di-abrihan pa to niya, sige, sige siya nga Kakaon. magamit, sige siya nga Kakaon. mapalit. No, yun ana. So, istorya na, so, yan. May 20 ha nga. Tag 20 ka na. Di mo ta makakuha sa diha sa Biblia o mga panlabian ng bahin, pero makuha na to diha. Mao. Makuha na to diha mga saan sa Ginoo nga di pa niya pasagdan, no? Amen. Kita na to diha ang giyan niya unsa ang to pag kinabuhi nga makapadayon ta. Amen. So mo to siya una igsoon basa pulong sa Ginoo. Matag panahon nga dunagan tay mga problema o basa kita sa pulong sa Ginoo. So ikaduha, dawata ang mga pagsulay isip temporaryo lamang. Ingon nga nagaumol sa atong kinabuhi. Praise God, no? Diri nasaya ra nato nga ang mga pagsulay ay temporaryo lamang. Kung itugutan niya sa Ginoo aron ta maumol. No? So sama sa kabulawan igsoon nga inhanan siyang iagig kalayo para makita gyud kung pure gyud na siya nga bulawan. So nung anak po natong kinabuhi. So Hallelujah. no? Kinahanglan ta mga agi mga pagsulay mga Kristiyanan pero diha makita nato tinuray gyud ta nga Kristohanon. So sa bulawan, no? Sulayan ang bulawan. So nang anak po natong kinabuhi. Sulayan po. Amen. So mo to siya. Ikaduha, dawato nato ang mga pagsulay isip temporaryo lamang. So ikatulo,
tabangi ang mga tao nga nakasinati og mga kalisdanan. No? Kinahanglan daing tabangan po nato ang mga tao nga nakasinati og mga kalisdanan. No, kanabang mahimo kang testimony kadto nila ba? May ma-share nato ang kamayo sa Ginoo ngadto Amen. nila. Yes. No? So sama sa itong nadawat karon kabatong tagkaluwasan na sinati nato ang pabor, ang gugma, ang grasya sa Ginoo. So ato nang i-share ngadto sa mga kinahanglan. So bless God siyang pulong. Medyo mabara o doon na po ipanapos nga verse nga pagabasahon. Unang Korinto 3 ato sa 4. Pasalamatan nato ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Kristo, ang mangluluyong Amahan ug Dios nga tinubdan sa tanang pagdasig. Nagdasig siya kanato diya sa tanan natong kalisdanan aron kita makadasig usab niadtong anaa sa tanang kalisdanan pinaagi sa samang pagdasig nga nadawat nato gikan sa Dios. So amen. So kinahanglan nga magdinasigay ta. Amen ba? Amen. Nga kitang tanan na nagyud sa mga kamot sa Ginoo, na nagyud sa kamot sa Ginoo. Amen ba? Amen. So garing sigsoon nga na naman ta sa kamot sa Ginoo di kita mambak. Kay kung ambak ta mahimo nga mabiligro gid atong kinabuhi. Yes. Amen. Amen. So padayon ta nga magabuhat sa bulatong sa Ginoo. Padayon ta nga magaserve kaniya kay kung doon na tayo buhaton sa Ginoo, ang Diyos doon na po'y buhaton nato. Amen. So bless God siyang pulong, bless sa matag usa. Amen.